hugasan na. Oh, ma. Ako na lang yung tiwason. Kung isa yung pautang nagbata, manautang kita na trabahoon. Kauna, kaya mura mag-anak sa dako. Hugay kayo bubagon. Paita sa mama, uy. Sige na ganit taglihok, dali pa magsige pagyugyaw-yaw, uy. Nina! Pila niglabang ako mga sininaw. Kuya, nagdali ra ba ko kay napila ing sugo si mama nako. Kuya, sa man? Di na lang ka mula ba? Ha? Kung ikaw lang di kuya, huwag mo ka kagibuhat. Animal ka! O sige, hila! Bantay lang ka na ako, ha? Kung madunggan gani ni mama, ha? O sa man? Mula ba ka o di? Mula pa. Animal! Animal! Gud kaayo ka! Napending ang uban akong trabaho on tungod nimo. Gitry naman utat ikas bata pa ka. Pero nganong hangtod karon hinay man gihapon kikaglihok, ha? Nagpalabaw palagi si Kuya Joshua na ko siya mga sinina, ma. Ay, sos! Ay nalang ko hatagig ingon anak nga katarungan, hina. Tapulan lang yun ka. Tuyoon ni mog langay-langay ang mga trabahoon. Ma. Huwag ko makasabot ka no ingon ani adatar ni mama nako. Sukad pa sa una. Bisan ako ko'y gibuhat, masukulan si kalit na ako. Samtang ako mga igsuon. Hayahay ra kayo permi. Ay, makapahiubos. Pero dili ko pwedeng mo reklamo. Tas saan lang yun na ako akong pasensya. Kaluoy sa din taon ni mo, Yads. Uy! Maulagi, Yads. Pero naana naman lang ko. Pasensyaan na lang ako. Pero kay bahaw ko, nga moabot ang panahon nga mapuno na yun unya kay Yads. Ay! Lain magod kayo ng... Lain kayo kung inganaon kanila pagtagad. Mura pag di ka part sa inyong family? Ha? Mura pag ampon ra ka. Unsa? Unsay ampon gud taon, tiyabag na ka. Diin masag kuno ka ng istorya ha. Nakadungog na ko sa mga silingan, ma. Mao na diha. Resulta na tungod sa pagsigi ni muglaag. Hoy, sugod karon ha. Dili na ka pwedeng mo gawas. Ma. Ay, kapihan naman sa ani, uy. Mura man hinoon kong piniriso, ani. Gididaan man kumugawas. Ay, sa ato pa. Magsige na lang yung panglimpyo ani Denise Pai. Ay, ito kaya sa matangtang inihugaw, eh. Nila, unsa ba? Wa pa gid ka mahuman diha. Hapit na, ma. Magdali. Daghan kong ipabuhat nimo. O, ma, magdali ko. Ay, para sa ipabuhat na ako. Magbutang lang una kong umay ka painkiller. Kaya nisugod ang sakit ang akong bukton. Dagan pa kong angin buhaton. Dili ko pwedeng buundang sa mga buhaton nun. Kaya basig masuko na sa doon si mama. Ay, laay ba din bahay, uy? Oy, Nina! Ah, Kuya Joshua, Paliti kong sigarilyo dito ka. di mo ko pwedeng mo gawas. Kaya masuko si mama. Sos! Hadlok baya ka. Ko'y bahala ni mama. Sige na. Lakaw na! DX. Wa pa lang unta mahuli si mama. Para dili ko makasapaan. Maayo kay niya ka na. Ma? Marika! Marika! Usta ba ka, ha? Bogo ka pa sakton, ha? Di ba niingon man ko nga dili ka pwedeng mo gawas? Ma, sakto na! Sakto na, ha? Sakto na ikaw sa mapagpasakit na ako, ma, oy! Usa mo isa na ako ni mo, ha? Huwag ko makasabot ka nung ingon na anay mong pagtratar na ako. Gitratar mo nung natikag tarong, ma? Gipangga o giatimanti ka, pero nga nung ingon na ani man.
Mura mo ko nimog dili, anak. Kay dili gid bitaw ti ka, anak. Anak ka sa kabit sa imong amahan. Pero kay namatay man ni sa iyang pagpanganak nimo, wa siya'y choice kung dili dadon ka. Mong ayaw pagdahom nga tarungon ti kag tagad, kay dili yun na mahitabo. Musurok akong dugo kung makakita mo nimo. Sige lang, ma. Aron magmalinaw ng tanan. Mubawa na lang ko din. O sige, pahawa! Kay wa mi magkinahanglan nimo. Dili lang una kay Yads, sabtang wa pa kay trabaho. Salamat, Yats, ha. Ay, way sa pa yan, uy. Ikaw pa. Best friend na yato to. Sige lang. Paspasan ako ang pagpangitag trabaho para makabalindayin ko po'y anan. Ay, take your time na sa agad, Yads. Ako'y bahala nimo. Salamat, Yats. Magalingaw lang sa agyo kong silig diri. Aram dili ko maiko nga nakipuyo ko. Yads! Yads! Oh, Yats nga no? Nakabalita na ka sa nahitabo sa imong ina-ina. Ha? Nga naman di, Yats. Naonsam di siya. Gida ko na sa ospital kay naas siya'y sakit. Pero ang nakaluoy kay ang iyang mga anak ni biya niya. Agwa na nagbantay niya karon. Asa siya ospital, Yats? Nina. Ma, kumusta man ka? Nganong niaman ka? Ni ako para ni mo, ma. Pagpaayo og dali, ha? Aron mamauli na ta. Nak. Okay na, lingkod na, ma. Nina, salamat. Wagit ko nimo pasagdi. Bisan man og dili di ka tinuod ka inahan. Pero dako ko ugot ang kabubuto nimo, ma. Kay imo kong gipadako bisan og patay na si Papa. Kay kun buto naon. Pwede naman gud unta imo lang kong pasagtan. Pero gibuhi og gipadako lang gihapon ko nimo. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Nina. Ma, bisan pagwa ka mga hayog pasaylo. Pero gipasaylo na ti ka. Og sugod karon dili na ti ka bihaan, ma. Bahalag magkinaunsa basta dili ti ka pasagtan. Ako'y mo atiman ni mo hangtod maayo na gid ka. Nina. When you wake up each morning. Naaman tuod ko'y kahiubos ni Mama. Pero wag gid mahitabo nga nagdumot ko niya. Maong pagkaibaw na ako, dali gid kayo ko ni adto niya sa ospital. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalan, kaagi ni Nina nga taga-Alugin, San Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, I'll be there for you. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio,
Third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.